Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Nagsunod ka ba sa programa sa Pbcm o Philippine Benevolent Christian Missionary? Sugod karong adlang Domingo, Setyembre 15, tuig 2019, ug sa mosunod nga matag adlang Domingo, gipatas-an na ang ilang oras sa pagsangyaw sa kanginan sa Kristohanong Kasuguan. Gikan sa naandan nga alas 12 sa udto paingon alauna sa hapon, kini gihimo na karon nga alas 12 sa udto hangtod alas 2 sa hapon. Mas taas ka diskusyon, mas daghan ang mapupo nga leksyon. Uban nila ni Reverend Charlie Eugenio o mga kauban. Pbcm sa RPN Dxko Teleradyo matag Domingo alas 12 sa udto hangtod na sa alas 2 sa hapon. Mga kaigsunan, mga kaigsunan, mga mahal namong tigpaminaw, nining orasa karon o nining higayon na inyo na usap nga mabati ang programa sa Pbcm. Kini ang tulumanon mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. O magapanginaot kami nga kamo na sa kabaskog sa inyong mga panglawas, sa inyong pagsunod para magamit na to sa puhunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapagatod ka nato sa kaluwasan nga kini nga kamaturan itudlo ni Master Karamo padayon sa nga among itudlo kaninyo. O ang mga pagpamatod ni sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia kung may basahon man nga referensya nga gigamit dili kini para sa pagsupak sa Biblia. Gitudlo ni Master kanamo sa sulod sa pagtulunan sa Pbcm on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O nining tungura among panghinaot nga sa mga kaigsonan karon nga nagasudong, nagapamati sa nagakalain-lain nga dapit atong timan-an nga sa palabuton nato nga General Conference or Conference sa Marso 10 sulod sa usa ka tuig no og ang Agosto 19 og ang Disyembre 29. Usa manghinaot kami nga magkita-kita kita o makatambog kita yan ang tungura. O ining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kagalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon o gana pa ang kauban nga ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug kaigsunan? Kini sa si Brother Rumi Rama Kamus katambayayong karon sa pag-atud kaninyo sa maturan. Ug magpaila pa karon ng uban pang ministro. Kumusta ka ninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan kini sa Brother Herbuhinis magarayo katambayayong nini yun nagaroon sa pag-atud sa kamaturan nga naka ninyo o yun na ikauban pa nato ang usap pagka-ministro. Kumusta o mayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Danilo Mangalos mayusa nga inyong makauban ining tungura o duha ka oras kita mga kaigsunan karon sa inyong pagpatalingog. Alas 12 ngadto sa alas 2 ang takna sa kapunon. Live kita sa Facebook mga kaigsunan. Makita usab ninyo kami sa YouTube ang inyong pagaboto ni Kiin lang RT Dxko o mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi ninyong masudong programa sa Pbcm. Makita usab kita sa Parasat Cable TV5. Ining oras alas 12 ngadto sa alas 2 mga kaigsunan. Og mabati usab ang programa sa mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi nining sibihan sa DXRU Radio Ultra Cagayan de Oro City. Alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Mabati usab din ining sibihan sa Radyo Bandira Iligan City 100.9 News FM. Alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa gaponon matag adlaw Domingo.
Mabati usab din ining sibihan sa RMN DXPR Pagadian City alauna ngadto sa launa media ang taknas kahapon matag adlong Domingo. Mabati usab din ining sibihan sa RMN DXDR Dipulog alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahapon matag adlong Domingo. Mabati usab din ining sibihan sa Dxmm FM Kalamba Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon matag adlong Domingo. Mabati usab dinining sibihan sa DYLE sa Cebu City alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kahaponon or kautuhon matag adlong Domingo. Mabati usab dinining sibihan sa DYHR Shine Radio sa Toledo City, Cebu 99.7 FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlong Domingo. Mabati usab din ining sibihan sa Bay Radio 105.5 Waikurat FM sa Balingasag, Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabihon matag adlong Domingo. Mabati usab din ining sibihan sa Cabuses Radio sa Villanueva, Misamis Oriental 97.9 FM alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabihon matag adlong Domingo. Mabati usab din ining sibihan sa DXRE 100.9 FM radyo natin sa Manolo Portage, Bukidnon alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabihon matag adlong Domingo. Mabati usab din ining sibihan sa Pawi Radio sa Valencia City, Bukidnon 97.7 FM alas 3:30 ngadto sa alas 4 ang taknas sa kahaponon matag adlong Domingo. O mabati usab din ining sibihan sa DXCY City FM Radio 100.1 FM sa Bayugan City, Huwag-Hogna. Sa buntag, alas 8 ngadto sa alas 9, mabati ninyo ang programa sa mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Masubli kini sa pagkahapon sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabihon matag adlong Domingo. Kumusta sa tanan nga nagasunod ini among programa labi na sa mga kaigsunan nga ana sa tinipong bansa sa Amerika sa mga kaigsunan nga nagapatalingog nila ni from Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America sa mga Amakiton, Hermias and family nila ni brother and sister Juanito and Justina Amakiton, Hermias and family, ni brother Miguel Hermias o ni brother Juanito Hermias Jr., ni Sister Chulaila Hermias Harrison, ni Brother Alegriano Hermias, ni Sister Charminia Hermias, Sister Reverlilita Hermias Barton, o kang Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudong sila live via Facebook, live streaming mga kaigsunan sa United States of America. Ato sab nagi panimbaya ang igsoon sa pagtuo nga nasa Saudi Arabia, nato kang Brother Surly Gabaya Cartagena og nagasudong siya via Facebook usab. Og ingon man sa atong igsoon Brother Engineer Derwin Mangalos nga nagasudong usab via Facebook nining atong programa. O ngadtong gusto magpadangat sa mga pangutan ng mga kaigsunan, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Kumusta usab kong Brother Danilo? Ayun, Minas Ormoc City, nagasunod sa ato ang programa via Facebook. O aron sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Sarley. Nini karong higayon na Brad Macareo, Brad Rome, Brad Rene, Brad Rone. Ang ato karon nga pag-isgutan ang maisngod sa adlong igpapahulay nga gamit ingon nga hinungdan sa pagpaila nga tinuod nga pagtulunan. Og na hibaluan nato kay kini ilang gipasundayag nga basta hilabtan gani kuno o yugiton kamatuoran man gikuno na ang kanang akibali mahilabtan. Pero kining ato sila sa atong nahibaw-an sa permiro ginatong wali dinhi, dugay naman tang nakawali dinhi.
Pero sa pagbalik na sa dugay ka panahonan, bag-o nato nga sulod, nabirahan dayon ta pero wa nato patalinghogi sa to kay na may atong gitubag lagi nga si Mitchell Bendilio ilang kauban nga SDA kon Seventh Adventist Church sa pagpanukad sa Dipulong sa DXDR nga nagprograma sa Domingo alas 7 ngadto sa alas 8 sa kagabion kang ato diha alas 12 ngadto sa alauna man pod sa kahaponon. O kung magisgutan, doktrina, pamatudanay mag-usag-usa, diya rata dili nga maghilabot ang mga personal nga na sa pagkatao nila. Lahi naman kining ilang sistema sa uban. Papaminon ta makadungog din pero kung makasustain sila sa ilang paruganan nga wala tay kurat sa doktrina nga kuhiton, ang ato panubag lang. Nga dunay gigamit nila nga Hebranon 4:9 ug 10 nga kini usa kini katagna sa adlaw o panahon sa Espiritu Santo ni nga sitas pero naalaan nila nga kana sa Seventh Adventist adlaw na nga igpapahulay. Mayo nga atong basahon na nga dili gyud kuno napamatud-an naman nato ang ilang mga gisaligan nga dili gyud mao ang mga pagsabot. Dili gyud daw kuno mawala ang adlaw nga ipapawlay nga Sabado kay kana daw nagpabilin. Kining Hebranon 4:9 ug 10 palang pagbasa Brad Rini nga mao ni ang ilang gisandigan o gihawiran ang 4:9 ug 10. Aniya ang gingon, busa nagapabilin pa day ang usa ka kapulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Kaya ang mahisulod ngadto sa kapulayan sa Dios, mundang man usab sa iyang mga pagpamuhat, maingon sa pag-undang sa Dios sa iyang mga pagpamuhat. Busa ila dayong gibasa pod nga nganong mag-ingon daw ang mga katawhan nga mawala ang adlaw nga ipapahulay nga nagapabilin man kuno. Ilang gigamit ang ni Mitchell Bendilio gani. Wa pa man takadungog diri nga ila po gigamit. Kini daw gitawag og duay New Testament version. Kay ang pagkasultigod sa Hebranon 4:9 og 10 nag-ingon man god. Busa nagapabilin pa day ang usa ka Sabado agitagana alang sa mga tao sa Dios. Kaya ang mahisulod ngadto sa kapalayan sa Dios, itong Sabado daw, mundang man usab sa iyang mga pagpamuhat, maingon sa pag-undang sa Dios sa iyang mga pagpamuhat. Nagpabilin daw kuno ang Sabado. Mga mahal nga tigpaminaw. Kung kini nga Biblia nga duay version New Testament nag-ingon nga Sabado. Ini translation wag yun na mag-ingon nga Sabado na. Giingon lang nga nagpabilin pa di ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Kung basahon na sa King James version sa English Bradrone, ang gigamit ana raised. Alam pagbasa Bradrone kasundan nato sa English sa King James version, no? Okay, kining Hebreo chapter 4 verse 9 up to 10 mga kaigsunan basahon nato kini sa English nga King James version. Mga kaigsunan ingon ini ang atong mabasa dinhi. There remaineth therefore a rest. Ito pa katong gingon nga paulay, a rest to the people of God. For he that is entered into his rest, he also hath ceased from his own works as God did from his. Kanang gisgutan diya nga rest mga mahal nga tigpamanaw, it doesn't mean nga pag-rest Sabado dayon. Pero gitawag na nga Biblia nga paraphrase. Kung sa Bible ipasabot na doon sa kahulugan nga paraphrase kay basta imo ganing butangan nga wala na sa original
wapot tayo sopak brother ni basta maogi ipasabot, di ba? Mhm. Pero dili mao ang gi unahuna sa mga usa sa scholar sa Biblia lugar nga iyang i-insert diha Yeah. mo na atong gisopak. Unsa ba ang kahulugan nga para priest brother ni? Atong susihon din ni natay dictionary Reverend nga Merriam-Webster Dictionary atong kaon ang definition ining paraphrase. Yan kanang Biblia nga gigamit sa Sabadista nga duay version New Testament 4 nga kapitulo sa Hebreano bersikulo 9 ug 10 yan sira niya nga Sabado na yan ang maong hubad. Malagi na nga sa tanang version sa Biblia tanan kana ra gyud nga version sa Biblia naghubad nga kanang pahulay din na sa English race yan siran nga Sabado o nagpabilin. Pero atong susiyon unsa baning paraphrase ang gihatag nga definition sa Merriam-Webster Dictionary. Paraphrase, noun, a statement that says something that another person has said or written in a different way. Asa ato pa kini dayang paraphrase o sa kini ka pagpahayag ug namulong sa mga butang sa lain nga tao o person, another person has said or namulong siya or written or nagsulat siya in a different way sa lahi nga pamaagi. Usa day ka tao nga naa na lugar nakasulat pero iyang gibuhatan nga buhatan og lain nga paagi para iyang ipasabot lugar. Mo na nga ingon niya na ang sistema na walay lalis basta maupod ang gipasabot niya na. Nakaron kanang mga gisulat ni Apostol Pablo diha kung pasultihon gad makarayo si Apostol Pedro kining basahon sa Hebranon kang Apostol Pablo man nagpayag ba si Apostol Pedro nga nay mga tao gyud nga masaypan nila ang pagsabot sa mga nakasulat o sinulat ni Apostol Pablo gipayag ba Brad Makarayo? Si Apostol Pedro kauban ni Apostol nga si Pablo sa pagka-apostolis diya sa atong Ginoong Kristo sa buhat sa pagwali. Nagpamatuod siya bahin sa mga sinulat ni Apostol nga si Pablo. Unang-una nagsulti si Pedro, lisod sabton ang mga sinulat ni Apostol nga si Pablo. Unya giingon dayon nga kanang mga sinulat ni Pablo ginatuis na dunay mga tawo nga makahimo sa pagtuis niya na. Atong pagbasahon diri sa kasulat sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15-16. Ug isipan ninyong kaluwasan ang pagkamay-nantuson sa Ginoo sa ingon usab niini ang atong hinigugmang igsuon nga si Pablo nagsulat kaninyo sumala sa kaalam nga gihatag kaniya nga nagsulti may tungod niini sumala sa iyang ginahimo sa tanan niyang mga sulat nga sa maong mga sulat aduna gani mga butang nga malisod sabton. Unang ato kayo ganiha nga nagsultis Pedro nga ang mga sinulat ni Pablo dunay mga butang nga lisod sabton unya gumikan kay lisod sabton muning giingon ni Pedro nga ginatuis sa mga walay alamag ug sa mga mabalhinon ug kinaiya ingon sa ginabuhat usab nila sa ubang kasulatan sa pagtuis niini ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. Busa si Apostol Pedro nagpahayag siya nga ang mga sulat ni Pablo dunay mga uban nga mga sulat nga lisod sabton ug kana ginatuis sa mga tawo nga walay alamag sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia sama sa pagtuis po nila sa uban nga mga kasulatan. Di karon. Hayan moingon ang atong mga kaparang o kaatba nga nganong lisod man sabton nga nagamit gani mig Biblia nga naanay Sabado. Di sayo ra gyud pero kung nagamit mo nga Sabado sa duay version New Testament, amo sang ipakita nga amo sang gidawat nga kinanglan nga kami magbase pod og lain-lain nga ipasabot o pagpasabot sa Biblia. Pero kanang mosibo pod kay wala may kurat nga nagamit ta og lain nga version pero may tumo nga gipasabot. Unya kana pod nga prinsipyo napod na ninyo nga ikumparar gid ay ang kasulatan. Unsay prueba brother ni nga naa nila ang gibuhat nato nga mokumperta sa ubang kasulatan o kon Biblia mao pod na ang ilang padangat lugar sa halos tanan nga mga
membro kay magkuha man sila ni ini nga basahon. Ilan ang prinsipyo po atong gidawat nga prinsipyo tungod kay hustuman. Ang ilang libro nga naguluhan og Steps to Christ, ang dalan paingon kong Kristo sa pahina 123, gingon kana nga scriptures must be compared with scriptures. Ang kasulatan kinahanglan nga itandi sa lain nga kasulatan. Idawat namo na mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw ang ilang prinsipyo kay prinsipyo man pud namo nga doon nami pagkumpara pod sa kasulatan ngadto sa laing kasulatan. Karon kay ato man nga ikumparar ang uban nga mga kasulatan, pag mas suhito na nato, desisyon gyud nga desisyon. Kay kung makahatag tag desisyon unya magsukwahi o masukwahi sa gipasabot sa atong nadesisyonan, ang tawag nato pagsulti sa atong mga ngabil, nagsukwahi na tanya na. Kung magsukwahi na ang atong mga ngabil sa gihatag unya natong comparison o desisyon, unsay tawag sa Biblia, Brad Ruby? Dinhi ato lang magbasahon dibirin kining nakasulat sa Proverbio kapitulo 19 bersikulo 1 nagingon dinhi. Mayo pa ang kabos nga magalakat iya sa iyang pagkahingkit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil ug maoy usa ka buang. O di klaro nga pagkagamito na nato ang atong mga ngabil sa desisyon sa pagkumparar kay nagtuot nga muna di nagsukwahi daw ka sa imong mga ngabil, may paykabos na tao. Kay kanimo nga nagsukwahi sa imong mga ngabil o ang pagsukwahi niya na gitawag kag usa ka buang. Dili buang nga dadon sa mental hospital, na buang lang sa pagsabot sa nakasulat sa Biblia. Pero maintiman-an nga ang mga alagad sa Dios, ang mga alagad sama sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, adunay pagbukas sa kininiang salabutan kay para makatukid sa kasulatan. Kung dili gyud ay ang atong kaugalingon nabuksan, no? Nga ang Dios nagbukas sa atong salabutan para matukib nato ang kasulatan, o na nga ug sakaon pa nakibkib nato ang mga pagkaon pero sukwahi naman sa angayng pagakanon. Ayon ang priba nga may Dios o magbukas sa labutan sa iyang mga alagad badrini para matukib ang mga nakasulat. Niya sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 45 ang gingon, og iyang ibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Busa paradise nga makatukib sa kasulatan, ibuksan sa Dios ang ilang mga salabutan. Karon, pagka nagisgot nga nagapabilin pa day ang usa ka kapahulayan nga gitagana sa Dios alang sa mga tao, unya na ay duay version New Testament nga nagapabilin pa day ang Sabado, unya pag-ingon namo paraphrase na, isag paraphrase basta husto. Ang problema ron pag-ingon namo dili na moy mao, adi nagsukay mi sa among mga ngabil, pero mao na sa ilang pamatod ay dili sila matawag og buang nga nagsukay sa mga ngabil kami. Nakaron. Nganong dili gid na moy mao ang pagpasabot mga mahal mong tigpaminaw. Tungod kay wala tay supak nga ang unang adlaw sa semana para mugawas nga Sabado ang ikapitong adlaw, mao ang Domingo nga adlaw. Unang adlaw sa semana para pag-identify nga ang ikapitong adlaw sa semana nga mao ang pagbantay o bantayan ang adlaw ipapulay sa sugo pa sa Dios sa iyang katawang Israel, mo gyud ang Sabado nga ikapito. Kay makita man nato nga ang unang adlaw sa semana Domingo. Unya kining bersikulo 9 ug 10 sa kapitulo 4, konklusyon man taw ng 9 ug 10 nga nagpabilin di ang kapahulayan kay na may gisugod diya, pero ang katingad-an diya mga mahal nga kaigsunan, tigpaminaw, tigsunod dining
programa sa PBCM, mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Ang istorya gid niya na nagtudlo man ang Dios pag-usab og lain nga adlaw. Na kung nagtudlo ang Dios pag-usab og lain nga adlaw, nabay di ay nagtudlo og lain nga adlaw nga nabalik lang gyapong adlaw. Kung nagtudlo pag-usab og lain nga adlaw, kanang pulo nga lain, imo baday ingnon nga parehas ra ang lain nga kung sa English na another, kung parehas ra the same day, tabi kung another day na mao day gapon mo nang dili nato madawat nga gi-conclusion ang 4 sa kapitulo sa Hebranon ang 9 ug 10 nga nagpabilin ang Sabado. Kay sigon sa gipahayag ni Master kanamo nga ang among baruganan, ang pagsulti ni Master ato sang pabati ang instruction ni Master kanamo kaniadto nga iyang gi-explica kanamo mga mahal nga tigpaminaw labi na sa mga kaigsunan nga ang PBCM daw, ingon ni Master, wala magwali gawa sa Biblia o gawas pagyod sa ubang pang mga basahon. Ang PBC magwali adunay mga riba sa Biblia o sa mga istorya sa kasaysayan sa tibok nga kalibutan but ipasabot kanang istorya sa kasaysayan sa tibok kalibutan nga kung iparis na mga history ba, world history nga gamiton lugar sa pagtudlo ni Master nga i-apply sa Biblia. Ni atong patalingugan ang gipamulong ni Master aron atong mahibaluan. Ay, hindi ko maglaro. Kaya, sumugura. Oo. Kaya, tayo. Kadang sa mga basahan. Ang hindi ko maglaro. Ang dunay mga prueba. Kanina, sa mga istorya, sa kapaysayan, ito buot ang kalimutan. Okay, atong nakita nga mao ang pamatuod ni Master to support sa among baruganan nga iyang gitudlo nga ang PBC wala magwali gawas sa Biblia. Lugar mo gawas sa Biblia. Gawas pa po gyud matud pa ni Master uban pang mga basahon naa ang PBC nagwali o magwali nga adunay mga prueba sa Biblia o mga istorya sa kasaysayan sa tibok nga kalibutan. Di among pamatud-an na Biblia o mga basahon nga referensya. Unsay pamatuod o kamatuoran ni Brad Ronnie nga ang kining 4, 9 ug 10 nga nasaypan sa pagbutang ni ana nga Sabado ug moy gikuhaan og gikahimutan sa 70 Adventist nga nagpabilin pa gyud kuno ang adlaw nga igpapolay o ang Sabado bisan nakita na nato sa mga nangaging pagtuon o nasangit nahimong nakabalik ang adlaw ipapal gumagkan sa 9 ug 10 sa kapitulo 4 sa Hebrano. Okay, ang ilang gipamugatan kini mang 9 nga bersikulo sa kapitulo 4 nga sumala lagi sa version nga gigamit nga duay version New Testament yan siran manggod nga Sabado kana sigon sa nahunahunaan sa nagtranslate nining maong Biblia nakabasag kapahulayan or pahulay ang sira nagsabado. At nung ipaibabaw kini reverend sa pagbasa sa bersikulo 4, Atong i-context no. atong i-context, mao gyapon nga kapitulo 4 sa Hebranon, ari ko musugod pagbasa sa bersikulo 4 niya. Ilapos na to pagbasa ngadto sa 9 ug 10 nga moy ilang gigamit. Ila din di konklusyonan. Kung mao bagid gipasabot na kana Sabado bagid na nga gipahulay ang gisgotan diya. Kay sa usa ka dapit siya nagsulti mahitungod sa ikapito ka adlaw sa Kung atong i-substitute brother ni nagsulti ang Dios sa ikapito ka adlaw kung butangan nagsabado atay sulpak ana brother ni, di ba? way so pakikwentahon ang adlaw sa semana ang Sabado mulugar man gid nang ikapitong adlaw. Okay. Okay, yeah. Mahitungod sa ikapito ka adlaw sa ingon niini nga paagi og sa ikapito ka adlaw Na mao ang Sabado. ang Dios gipahulay gikan sa iyang tanang mga buhat. O usab niining dapita siya nag-ingon, dili gayod sila makasulod sa akong kapahulayan. Nga kadtong Sabado. Oo, busa
sangit aduna may pipilang nga managpakasulod pa niini kung atong ansiran kadtong Sabado. og sangit kadtong mga gikawalihan kanhi sumayang balita wala man managpakasulod niini tungod sa ilang pagkamasupilon Adtong Sabado lugar. Na adlaw. nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw Nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Dayon, ang karong adlaw diha sa iyang pagsulti pinagi kang David sa nakalabay na ang dugayng panahon sa mga pulong nga gikutlo sa unahan. Karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. moposta ganit man ron nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Diba? Matod pa karong adlaw, kanang usa ka adlaw nga gitudlo pag-usab. Ini kadungog ninyo siya ang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing karon kay nagtudlo man siya pag-usab og usa ka adlaw. The same day ba ang gitudlo ba ron nga ikapitong adlaw para masabado? Dili ni Disimde kiningingon nga karong adlaw dili ni Disimde Reverend ako sa ipadayon pagbasa dinhi sa nakasulat dili na sa bersikulo 8 ngadto 10 kay kung si Josue nakahatag pa kanila pahulay ang Dios dili na lamang unta maghisgot og lain ato pa kung sa English na another lain pang adlaw Another day, no? another day. Then, Busa, ang may mo din ilang gipang konklusyonan. Busa nagapabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. isang muposta diya, no? Diya taman, no? Nagpabilin di ay ang kapahulan nga gitagana sa Dios talang sa mga tao, pero katong gitudlo o natudlo pag-usab, nagtudlo pag-usab og lain na nga adlaw. Nangano man nga translation mga mahal mong tigpaminaw nga gisabado man gyapon nga nagtudlo man pag-usab og lain na nga adlaw. Unya atong basahon sa English brother kanang utso nga gikan sa size brother ni hangtod sa 8 og 9 brother ni size city 8 og 9 sa King James version og giisgutan pa na nga the same day or another day pa gyud. Okay. Sugdo na nato pagbasa sa bersikulo 6 Reverend payon sa 9 sa kapitulo 4 sa Hebreo. English ni version sa King James. Hebreo chapter 4 verse 6 up to 9. Ingon. Seeing therefore it remaineth that some must enter therein. And they to whom it was first preached entered not in because of unbelief. Again, he limited a certain day, saying in David, today, mamunang karong adlaw, today, after so long a time, as it is said, today, if ye will hear his voice, harden not your hearts. For if Jesus had given them rest, then would he not afterward have spoken of another day? Katong gingon, lain nga adlaw. Sa English Reverend, giklaro, another day. Then sa 9, There remaineth therefore a rest to the people of God. usa nagpabilin pa di ay ang usa ka kapahulan nga gitagana sa mga tao, pero katong gitudlo nga lain na nga adlaw. Pero sa King James version ba doon Jesus na ang gigamit, di ba? Oo. Pero din Josue. Kining sa King James version sa English nga giingog Jesus o Jesus, dili na ang atong Ginoong Hesukristo mga mahal mong tigpaminaw kay kining Josue sa Cebuano kanang gitawag diha og Josue og Jesus usara ni kini si Josue nga Jesus dili na si Jesus nga Josue nga gipanganak ni Maria. Atong hatagan og priba bradoni pinagi sa pagpatagad sa Smith's Bible Dictionary bradone. Okay. Kanang English sa Josue kon Joshua, no? Sa Smith's Bible Dictionary to prove nga kining Hesus o
o Josue, the same person na dili na katong Isus o Josue nga anak ni Maria Okay, nga so, mao nga atong Ginoong Hesukristo. okay, tanaw na to dinhi Reverend sa Smith's Bible Dictionary kining word nga Joshua. Mao man ni siya sa Cebuano Josue. Ya sa pagbasa nato sa English sa King James gingon nag Jesus. Pero dinhi sa gipahayag dinhi kini si Joshua mao ni siya ang gingon nga another form. Gingon dinhi Joshua, another form of Joshua. Another form of the name of Joshua. Kato pa sa Binisaya, Cebuano, Josue. Another form of the name of Joshua of Jesus. So, muna ang buti pasabot nga lain nga ngalan ni Josue, mao na nga si Jesus. Pero dili na Jesus nga mao nga atong Ginoong Hesukristo. Nga gipanganak ni Maria. Nakaron, pinaagi na kay kun si Josue nakahatag pa kanilag pahulay, ang Dios dili na lang unta magisgot og lain pang adlaw or another day. Busa nagpabilin ang kapahulayan usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Pero kanang kapahulayana katunang lain na nga adlaw. Kay niadtong panahon nga si Josue, ang gipapatuman ni Josue mao ang balaod ni Moises. Og si Moises mao gintrigahan sa Dios sa pagpapatuman sa pagpabantay sa adlaw nga igpapahulayan. Ang prueba sa Biblia nga Josue sa panahon nagtudlo siya nga ang gitudlo katurang pamaagi ni Moises busa pag-recall sa bag-ong tugon nga giingon nga kung Joshua nakahatag pa kanilag pahulay, ang Dios dili na lang unta magisgot og lain pang adlaw. Ang buti pasabot nga kung Joshua nakahatag paglain ng adlaw, di na magisgot og magtudlo pa ang Dios og lain pang adlaw kaysa panon kang Jose nakahatag o nakatudlo naman sa lain adlaw, pero gitudlo ni Josue ang Sabado lang gyapon. Okay. Kanang gisulti ni Pablo diha nga kun dili masirtahan mahusto tong katong gisulat ni Apostol Pedro gisulti bitaw niya nga matuis ang mga sulat ni Pablo. Mao ginahitabo sa Hebrehanon 4 kung mabasa lang kas bersikulo 9 ug 10. Ngano tuaras bersikulo 4 gadiha gibasa ni Bradroni kagadiha nga tuwa didtoy giingon nga si kapito kadlaw ni pahulay ang Dios gikan sa tanan niya mga buhat mutong Sabado. Mutong sa panahon ni Josue nga pagpangalagad niya, mutoy gihatag, mutoy gisgutan, mutoy gihatag, gipapatuman ni Josue. Ang wala ikahatag ni Josue, kadtong giingon nga naghisgot siya laing adlaw. Nagtudlo pag-usab adlaw. Itong gitudlo nga laing adlaw, dili na adlaw nga ikapito nga mautong Sabado, kay gitawag naman ang karong adlaw. Kay kung pananglitan maora man day itong adlaw Sabado gyapon nganong magtudlo maglaing adlaw maora man ang adlaw nga natudlo nahatag naman ang ikapito nga mao Sabado ang prueba niya atong prubahan diri sa nakasulat sa Josue kapitulo 22 bersikulo 1 hangtod ang akong pagbasa sa bersikulo 5 ingon niini ang atong mabasa sa Biblia. Unya gitawag ni Josue ang mga Rubinhanon ug ang mga Gadhanon ug ang katunga nga banay ni Manases. Gipatawag na ni Josue gingon dayon. Og miingon kanila niadto mga gipatawag niya. Natuman ninyo ang tanang mga gisugo kaninyo ni Moises ang alagad ni Jehova ug kamo nagpatalingog sa akong tingog sa tanan nga akong gisugo kaninyo pos kog kadiyot. Sa diyang gipatawag niya ang katong mga Rubinhanon o mga Gadhanon o magkatunga sa banay ni Manases, giignan dayon niya nga, natuman ninyo ang tanang mga gisugo ni Moises, ang alagad ni Jehova. Kanang giingon gisugo ni Moises, nga alagad ni Jehova, pagbasahon ni mo nas Exodo, kapitulo 20, naas bersikulo 8 o hangtod bersikulo 11, mugawas nga ikaupat kasugo niya, maunang adlaw nga igpapahulay. Motong ikapito, motong gisgutan dito sa Hebrehanon, kapitulo 4, bersikulo 4. Gingon dayon sa pagpahayag. Wala ninyo biyae ang inyong mga igsoon nining daghang mga adlaw, hangtod nining adlaw, apan nagtuman kamo sa gitugon
sa sugo ni Hiuba nga inyong Dios katong gikuan lugar gisugo ni Moises nga alagad ni Hiuba gisugo punto sa Dios kingon dayon ug karon si Hiuba nga inyong Dios naghatag og pahulay sa inyong mga igsoon ingon sa inyong gisulti kanila busa bumalik kamo o gumadto kamo sa inyong mga balong-balong ngadto sa yuta nga inyong napanag-iya nga gihatag ni Moises ang alagad ni Hiuba sa unahan sa Jordan. Magtamod lamang kamo pag-ayo, hatag na si Josue. Sa pagbuhat, gimanduan niya ba? Nga ipatamod tong gisugo ni Hiuba ngadto ni Moises o gisugo po ni Moises ngadto sa mga tao nga ipabuhat ang sugo. Usa sa mga sugo pagbantay sa ikapitong adlaw mao Sabado. Gingon balikan ta, magtamod lamang kamo matud pa ni Josue. Pag-ayo sa pagbuhat sa sugo o sa balaod nga gisugo kaninyo ni Moises nga alagad ni Hiuba sa paghigugma kang Hiuba nga inyong Dios o sa paglakaw sa tanan niyang mga dalan o sa pagbantay sa iyang mga sugo o sana nang adlaw igpapahulay kapitong adlaw o sa pagpakig-ipon kaniya o sa pag-alagad kaniya sa bugos ninyong kasing-kasing o sa bugos ninyong kalag. Sa question, nakahatag ba si Josue pahulay? Nakahatag. Pero asang pahulaya? Katong gihatag pod sa Dios ngadto ni Moises nga tumanong sugo ang pagbantay siyang sugo usa na pagbantay sa adlaw igpapahulay munay gihatag ni Josue. Ang wa lang ikahatag ni Josue mao tong gisgutan sa Dios nga laing adlaw pag-ingog laing adlaw dili na Sabado. Okay. Klaro na, mga malamong tigpaminaw. Unya kini si Josue, nganong iyang gipatuman ang balaod ni Moises o mga sugo ni Moises kay kining sugo o balaod ni Moises gikan po na Hiuba og si Josue kapuli ni Moises sa pagkamatay kay kini si Josue ministro ni Moises unsay priba bradrome nga kini si Josue puli ni Moises tuod kay namatay og kini si Josue anak pod ni noon og ministro ni Moises. Dinhi atong pagbasahon reverend sa nakasulat sa maulang gyapon basahon sa Josue sa iyang kapitulo 1, bersikulo 1 hangtod sa 2 nagingon dinhi. Karon nahitabo sa tapos ang kamatayon ni Moises, ang alagad ni Hiuba, nga si Hiuba gisulti kang Josue, ang anak ni Nun, ang ministro ni Moises nga nagaingon. Si Moises ang akong alagad patay na. Busa karon bumangon ka o tumabok niining Jordan ikaw o kining tibuok katawhan ngadto sa yuta nga akong igahatag kanila bisan ngadto sa mga anak sa Israel. Klaro nga pagkamatay ni Moises si Hiuba naghatag og instruction niining anak ni Nun nga ministro ni Moises nga si Josue kay patay naman siya lugar, mupuli sa kahimtang sa dapit kang Moises. O ang pagpamatuod ni Josue, sa gibasa ganina sa 22:1 hangtod sa 5, magtamod lamang kamo pag-ay sa pagbuhat sa sugo o sa balaod, nagisugo kaninyo ni Moises nga alagad niyo ba sa paghigugma kang Hiuba nga inyong Dios o sa paglakaw sa tanan niyang madalan, o sa pagbantay sa iyang mga sugo. Di si Josue, punod sa itong gipapatuman ni Moises, iya pong gipapatuman. Busa, katong nakasulat sa Hebreanon, kapitulo 4, versikulo 7, ngadto sa 9, nga nag-ingon, nagtudlo siya pag-usab o sa kaadlaw ang Diyos. Ang karong adlawa, diha sa iyang pagsulti pinagi kang David, sa nakalabay na ang dugay panahon sa mga pulong nga gikutlo sa unahan. Katong nagtudlo siya pag-usab ang karong adlaw. Unsa man ang karong adlaw? Karong adlaw. Inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing kung makadungog na lugar sa tingog karong adlaw, inig kadungog ninyo sa iyang tingog. Sa 8 din, kay kung si Josue nakahatag pa kanilang pahulay, ang Diyos dili na lang unta magisgot og lain pangadlaw abaday makahatag si Josue pahulay, nakahatag. Pero ang buti pasabot din kung si Josue nakahatag pa kanilang pahulay kanang lain bang pahulay,
ang Dios din nilang unta magisgot og lain pang adlaw kung nakatag pa si Josue og lain na pud nga adlaw, di na magatag magtudlo ang Dios pag-usab og lain nga adlaw kay sa panahon ni Josue nakatudlo na maglaing adlaw pero ang gitudlo ni Josue maura gyapon ang gitudlo ni Moises nga ikapitong adlaw. The same day pero ang Dios nagtudlo og another day dili the same day. Busa ang 9, busa nagpabilin padi ay ang usa ka kapalo nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Busa sayop, busa nagpabilin padi ang Sabado, nganong Sabado man. Sabado primero nagtudlo pag-usab og laing adlaw, Sabado day na. Bueno. Ang nabilin diha kay ang unang adlaw sa semana, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Wala na ang Sabado, basig naa ng adlaw nga nabili na Domingo ba o asa na? Base sa 4 hangtod sa G sa Hebranon. Pwede tingali diyan yan na. Pero nganong dili mo lugar nga sa mga nabilin o natudlo nga adlaw, mauna nga makapili ka diyan na nga maunay puli lugar sa Sabado. Tungod kay kini mga mahal namong tigpaminaw, dili na literal nga karong adlaw. Kwentaha gani ng karong adlaw, kung imong unon karong adlaw, di ba usana kay karon god. Pero dili na usa ka adlaw nga karon kay ngano man nag-ingon ang Biblia, nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Karong adlaw, inig kadungog ninyo siyang tingog. Kay kung kana literal nga karon ng adlaw, nganong gigamita mag inig kadungog ninyo siyang tingog. Di paabuto ng inig kadungog siyang tingog. Kanang madunggan na tong tingog nga karong adlaw inig kadungog sa tingog nga lain na ng adlaw. Nga adlaw gyapon na nga kapalayan pero wala na sa nabilin nga adlaw diha sa Sabado kay nagtudlo man pag-usab ato maning usab-tanon. Ang ato sang susihon bedone kay nabasa naman nimo nga another day. Sa uban nga mga relihiyon bedone sama sa Islam, the word nga another day nakasabot ba sila nga dili na the same day, different from the first kay ingunta nga ang first niya na ang Sabado. Pag another day, lain ang adlaw, different na na. Nahibaw ba sila nga ang pulong another day, dili the same day berdone? Okay, sa dili pa na ako nabasahon dibiran wa pa nato mabasa sa Mirayang Webster Dictionary ang another. Ato dining isunod dayon nga bisan pang ubang relihiyon nasayod nga kining pulong nga another nga pahayag sa Biblia another day dili gina maorang adlaw ang ipasabot. Lahi gina siya. Unahon ko ang Mirayang Webster Dictionary sa word nga another. Gingon dinhi adjective. Another, some other, gingon na some other sa ato pa ang lain, different from the first, lahi ni anang una, or other one, or ni anang different from the first, lahi ni anang nag-una, or other one, or ni anang usa. Gihatag gid dinhi no, different from the first, lahi ni anang nag-una, or other one, or ni anang usa. Nakita mo na. Mo naghihatag ang definition sa another. Dili di kay the same. Unya, yatay gamay nga basahon sa mga Islam. Kining gitawag Muhammad, peace upon him, the natural successor to Christ. Niya, makita sa kamera. Sinulat ni Ahmedidat. Okay. Mao ni sila ang usa sa iyang mga konpot. Di po ni basta-basta si Ahmedidat kay writer, author mo ni siya. Niya, sa page 29, Reverend, akong basahon din sa the word nga another. Sa the word nga another. Kung naglahi ba ni sila dito sa gihatag sa Miraya, pero sa tanong gikaingon, bisan sila, muhatag po nga kining another, lahi gid ni siya. Yeah. The emphasis here is in the word another. Another. Kinining another, ang lahi, a different one, ang lahi nga usa, an additional one, but of the same kind. Walay kalainan, Reverend, sa gihatag sa Mirayang Webster Dictionary. Different from the first, okay, or other one. Ang ilahapod din ang another, ang lahi,
or ang lain, a different one, ang lahi nga usa. Oh. Ang lahi nga usa, di gyud na masabtan mga mahal mong tigpaminaw kay mahimotang magsukwahi sa atong mga pagpanabot aron maigo ta sa gisulat ni Apostol Pedro nga tuison nato ang mga sulat ni Apostol Pablo maton ba ni Apostol Pedro. Busa ang instruction po ni Master ni kanamo sa iyang paghatag, wala daw magwali ang Pbcm nga nagpataka-taka na lang og unsa para sumbong lugar pod sa iyang pagwali sa kaso nga libilo. Dili daw. Kay ang Pbcm nagaukab sa mga libro nga dokumentado, ikaduha, og ang permero niya na mao ang Biblia, og ani ang prueba sa gipahayag ni Master. Wala magwali ang Pbcm, nagtataka, nagpunta, kaya ikasumbong siyang pagwali. Ang kaso na lang ito, ang Pbcm, nagaitag, ang mga libro na dokumentado, ito ka naman, na ang Biblia. Okay. Gipamatud-an ni Master nga ang mga ministro sa Pbcm, ang Pbcm, wala daw na magpataka-taka sa pagwali. Mga mahal mong tigpaminaw nga aron lang muwali nga masumbong siya sa pagwali niya tungod kay mga libilos, libel, ang iyang mga sistemas pagwali, dili daw. Kaya ang Pbcm nagaukab sa mga libro nga dokumentado, ikaduha na, kay ang pirmero mao ang Biblia. Di mo na nga nami mga referensya nga gipanggamit o dugang pahayag ni Master mga kaigsunan sa ato ang baruganan. Instructed ni Master ang mga ministro sa Pbcm nga ang Pbcm kung magwali, dili daw ang Pbcm nagwali o basta-basta na lang o magyaw-yaw-yaw daw diha nga walay dungawan nga mga kasaysayan sa libro sa tibok kalibutan bisan pagani ang Encyclopedia Americana o Britannica. Ania ang payag ni Master nga di gyud daw mi o di siya mosugot nga ipagpataka-taka mi og yaw-yaw niya inyong patalingugan. Hindi man manalo ang Pbcm, basta ka naman. Walang yaw-yaw ka naman. Wala po din lang na natin sa yaw project. Hindi sa kalibutan, butang pagkalit, Encyclopedia Americana o Britannica. Atong nabati, ang pahayag mismo ni Master nga dili gyud daw magyaw-yaw-yaw ang Pbcm o magpataka-taka na lang og wali nga wala daw siya'y gidungawan diha para ipamatuod nga lugar ignon ta nga basta na lang nga nagwali-wali ba arong ignon nga nagwali dili mosugot si Master niana nga maunay among pagabuhaton mga mahal nga tigpaminaw o mga kaigsonan. Gani dugang payag ni Master, gusto ni Master gani ang mga tao, labi na sa Pbcm unang-una, nga wala naman kuno'y lain gani nga muyagyag kung si Master pasultihon sa kinatibuk-an sa nasod ang wali lang daw sa Pbcm. Ang tao angay daw mamati. Kanang gisulti ni Master, wapod na hinungdan nga ipagpamati munamo unya di ay nagpataka lang may pagsulti nga imbis na ay pagpabantay sa adlaw nga ipapalay supakon ginamo. Gituluan mi ni Master sa pagsupak og ni Bendilyo pa piki daw ang among magtutudlo. Na kay piki man day inutil daw ning among magtutudlo. Ang inyong mga pagtudlo dia dili mo'y inutil ang amora na masusi man ni karon. Amo sang ipahayag ang gipamatuod ni Master ang instruction niya diri sa mga ministro o sa mga membro sa pagtulon ang Pbcm. Niya inyong patalingugan. Inunod na, wala may dahil mo. Nabigagyan. Kapulakabot ang sapot. Ang yali lang ang Pbcm. Ang kawal mo naman. Okay.
Gusto ni Master nga wala ko lain karon nga muyagyag sa kinatibuk-an sa nasod. Ang wali lang sa PBCM ang tao maminaw. Ano? Kay matod pa niya, dokumentado daw. Basahon ang mga libro nga dokumentado. Kay mao man ang ikaduha daw. Kay ang primero niya nga basahon ang Biblia. Nakaron niya ta. Brother ni, paglisgot sa Biblia nga nagtudlo ang Dios pag-usab og laing adlaw, another day, dili the same day. Busa sayop tong ilang gibasa nga parapis nga Biblia nga gibutangan diag Sabado ang 4:9 og 10 sa Hebreanon nga nagpabilin diag Sabado, dili nagpabilin. Ang gingon lang diya nagpabilin pa diay ang kapahulayan, pero hain katong kapalan ang laing adlaw nga gitudlo dili ang Sabado. Na kanang pulong karong adlaw sa Dios. Ang karong adlaw literal ba na nga usa ka adlaw kanang karong adlaw sumala sa Biblia, brother ni? Niya Reverend, ato lang pagbasahon nini sa Ezekiel kapitulo 4 bersikulo 6 agingon. Ingon man sadya nga ikaw makatuman anini, ikaw muhigda sa imong tuong nga kilid ug magadala ka sa kasalanan sa balay sa Huda, kapatan kadlaw ang tagsitagsa kadlaw alang sa usa ka tuig, ako nagtudlo niya na kanimo. Busa ang equivalente sa usa ka adlaw mga malamong tigpaminaw sa Dios. Ang tagsa-tagsa kadlaw alang sa usa ka tuig, ako nagatudlo kanimo niya na. Ang usa ka adlaw diay usa ka tuig. Pila ba ang sulod sa usa ka tuig nga adlaw, brother ni? Kung tanaw na tong regular days Reverend sa usa ka tuig adunay 365, pero kung dunay gitawag nga leap year nga mahitabo lang every once in 4 years, adunay 366 days. Basta ang bulan sa Pebrero adunay 29 ka adlaw, pero regular nga adlaw sa usa ka tuig 365 Kaadlaw. Nakita mo na ang karong adlaw o equivalent usa ka adlaw 365 kaadlaw kung dili leap year. 366 kung leap year na. Na, mao di ay nagingon, karong adlaw, inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagay ang inyo makasikasig. Busa ka nang nabilin diha, nga nagtulog pa ko sa puglain nga adlaw kay Primero Sabado, dili dihay na katong nabilin nga adlaw sa simana, gikas Domingo hangtod sa Biyernes. O, di, sayon ra. Nakaron, gawas nga ang usa ka adlaw ingon sa usa ka tuig. Kain pang adlaw sa Dios sumala sa Biblia nga natudlo, Brad Rome, sumala sa Biblia. Dinhi Reverend atong pagbasahon sa nakasulat sa ikaduhang Pedro kapitulo 2, kapitulo 3, bersikulo 8 nagaingon dinhi. Apan mga hinigugma ayaw kamo pagpakabuta niining usa ka butang nga tinuod nga alang sa Ginoo, ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Kita mo na, dili na to madakpan ang Diyos. Kay wala man siya gihatag, Brad Ronnie, Brad Makaray nga regular gyud nga or mao na ang iyang usa ka adlaw. Dapat kay ang usa ka adlaw sa Dios sa tao dawaton nimo na ingon nga usa ka libo ka tuig. O ang usa ka libo ka tuig kibali sa tao sa Dios na usara na niya ka adlaw. Dapat na may iyang adlaw usa ka adlaw usa na ka tuig 365 ka adlaw. Dapat og linibo na dagang 365 ka adlaw. Buti pasabot ay mga kaigsonan, mga malamong tigpaminaw, kining Hebreanon kapitulo 4, bersikulo 4 hangtod sa pagbasa nato sa 10, nga nagtudlo pag-usab og laing adlaw, nagpabilin ang kapahulayan, dili na mao ang Sabado, paabuton di ng adlaw nga giingon nga idig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing. Karon, kanang giingon nga karong adlaw, unsa man day ng tinguga, Brad Makarayo, kanang giingog karong adlaw, sumala sa Biblia. Diha na.
Katong giingon kagani sa Ezekiel alang sa tao ang usa ka adlaw pero sa Dios dunay usa ka tuig. Sa bagong tugon dunay usa ka adlaw sa Dios sa tao usa ka libo ka tuig. Usa ka adlaw lang sa Dios. Oo. Pero sa tao, usa ka libo ka tuig ang kadugayon. So ingon ani ang sistema. Kining naa gani sa Hebrewhanon. Mo bitaw giingon bitaw dinhi sa pagsulti nga giingon nga sa bersikulo 4 ug hangtod sa bersikulo 5 nga katong gikawalihan kanhi sa maayong balita. Nagsupil man sila wala mo tuo unsa matong giwali sa una kinsa nagwali sila si Moises, sila si Josue. Ngadtos mga katawhan mo tong giingon nga gipamug-atanay nila diri sa Hebrewhanon nga giingon sa bersikulo 4 moy bigjes dahil lagi busa nagpabilin. Uy ila man giingon nga nagpabilin ikapito gyapon adlaw nga nas bersikulo 8 nga giingon man diha nga gikan sa city. gikan city ato sa ikuan ang bersikulo 8 na diha nga mo man ang gisgutan nga laing adlaw. Mo nang giingon nga nagisgot sa laing adlaw kay duna may nisupil sa giwali nilang Moises sa una mo to dayon nga city nga nagtudlo dayon siya laing adlaw mo to gisgutan niya nga laing adlaw ang karong adlaw. Okay, ug busupil kay Brad, karay nga i-continue kay mingon mo supil lang gining tawana ning adlaw na magtudlo di kag laing adlaw nga mao ra man ang gisupil-supil. Unya niya pagid ang punto sa bersikulo 9 giingon kanang nagpabilin nga usa ka adlaw. Tanawang punto ha mga Adventista, Seventh-day Adventist. Tanawa gayud ninyo ang punto sa bersikulo 9 nga inyong gibasa-basa. Giingos pagpayag busa nagpabilin pa diay ang usa ka adlaw nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Unsa terminong gigamit? Gitagana. Nganong gitagana? Muligid pa na. Gikas pagtudlo niya pagsulti, giingog karong adlaw pila ka tuig pa, pila ka libo ka tuig usa pa moabot ang gitagana. Oo. Na unsa nang giingog karong adlaw? Dili Sabado. Kung si Pablo may pasultihan rin, oy. Pero sila pasultihon agoy Sabado, ikapito. Pero si Pablo kanang karong adlaw kay mo man ang gisgutan nga nagpabilin, ang gitawag ni Pablo karong adlaw unsa nang adlaw? Dili Sabado. Ang gitawag niya ania sa nakasulat sa ikaduhang Korinto 6 bersikulo 2. Kay siya nagaingon, si Pablo ra may nagsulat sa Hebrewhanon, si Pablo po nagsulti sa ikaduhang Korinto 6:2. Kay siya nagaingon sa panahon nga gikahimutan, ikaw akong gipatalingugan ug sa adlaw sa kaluwasan, ikaw akong gitabangan. Tanawa karon mao na ang adlaw nga gikahimutan, tanawa karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. Unsa di ay nang giingon nga nagpabilin nga adlaw nga gisgutan sa Dios, nga ang gisgutan niya kanang giingon nga laing adlaw nga nagpabilin nga mao kanang gitagana sa katawhan sa Dios, mao kana ang karong adlaw. Unsa na karong adlaw? Giingon ni Pablo adlaw gikahimutan ug adlaw sa kaluwasan. Mo sa matin-aw nga ini kadungog ana nga adlaw sa kaluwasan dili gyud daw ipagahi ang atong kasing-kasing. Sabado ba na kanang adlaw kung madunggan na brethren ni. Sumala ni Apostol Pablo gyapon kanang karong adlaw unsa man ang karong adlaw nga adlaw sa kaluwasan nga madunggan dili ipagahi ang kasing-kasing sa tao. Niya din reference sa Hebrewhanon kapitulo 3 bersikulo 7. Siti ngadto sa 8 ang gingon sa kapitulo 3. Busa ingon sa gisulti sa Espiritu Santo, karong adlaw ini kadungog ninyo siyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong makasing-kasing, ingon niadtong pagpangsupil nila batok kanako sa adlaw sa pagpanulay didto sa kamingawan. Busa nigawas na unsang tingog? Tingog sa Sabado? Ay dili. Busa ingon sa gisulti sa Espiritu Santo, sulti o tingog na din sa Espiritu Santo. Karong adlaw ini kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahi ang inyong makasing-kasing. Ingon ni atong pagsupil nila batok kanako sa adlaw sa pagpanulay dito sa kamingawan. Gikumpara lang nagsupil minto sila sa Sabado. Kung magtulo siya pag-usap nga tingog na sa Espiritu Santo, dili unta sila ipagsupil kay kanang usa ka adlaw gitawag nag-usa ka adlaw pero dagang adlaw nga moabot niya na mga libo ka tuig nga moabot niya na nga moabot tayo ng saara nga tingog sa Espiritu Santo. Kinsa may modala sa tingog sa Espiritu Santo. May mga gikasangkapan ba bradron nga modala sa tingog sa Espiritu Santo. Aduna Reverend, mga tao gihimong kasangkapan nga mo'y modala sa tingog sa Espiritu Santo. Kanang giingon nga tingog sa Espiritu Santo
Inig-abot unya niya ng tinuga dili ipagahi ang mga kasing-kasing sa tao. Kay mao na ang kapahulayan na sa tao. Kadahulayan nagingon ra ba nag-adlaw ra ba nas kaluwasan. Gitagna daan kini Reverend sa kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo nga dunay mga tao gihimong kasangkapan ini nga modala sa tingog sa Santo unya magsangyaw ni sila sa balita pinaagi pod sa Espiritu Santo. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ang atong pagbasahon. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manununda nangandoy sa pagsudong. Kining tagna mga kaigsuonan, mga tao gihimong kasangkapan, kunya magbalita sila ang ilang ibalita, mao na ang balita pinagi sa Espiritu Santo. Natuman kini dinhi sa ginyong gipatulinghugan nga mga ministro sa pagtulunan sa Pbcm kay kami man maoy nagdala og nagsangyaw sa balita pinagi na sa tingog sa Espiritu Santo. tingog sa Espiritu Santo. Busa, kung nagingon nato nga ang tagna sa adlaw o panahon sa Espiritu Santo na alaan sa mga 70 Adventist nga adlaw igpapawlay kanang 4-9 objects nga nagpabilin ang lain na din ng adlaw. Abi man nato Reverend og giingon karong adlaw ini kadungog nato wali sa mga 70 Adventist sa adlaw igpapahulay. Migawas na kana gid ay karong adlaw ini kadungog sa tingog mao di ay nang gisgutan sa bersikulo 8 nga wala mahatag ni Josue. Kay kung si Josue nakahatag pa kanila pahulay kay wala nila na ikawali ba? Nganong wala ikawali? Daghan pang mga katuigan, linibo ka mga tuig usa pa moabot nga mabati ang tingog sa Espiritu Santo nga ang tingog sa Espiritu Santo. Kini bang Hebrehanon ba? Kining bersikulo 9 ug 10 nagsugod sa bersikulo 4 pasidaan kini nga inig kining moabot na ning kapahulayan na gitagana alang sa katawan sa Dios nganong gitagana kay kapahulayan man ninaa man is Espiritu Santo kay tingog man is Espiritu Santo mabati gipasidaan dayon sa bersikulo 7 nga dili ipagahi ang kasing-kasing kay basig pareha ang tuba nga dunay mga gikawalian kanis maayong balita sa ikapitong adlaw ni Moises ug sa mga kauban nga nagsupil sila. Dili gyapon ipagahi na pud niini pag-abot aning mga panahon na karong adlaw sa kaluwasan dili ba ipasupil dili ipasupak ang giwali nga Espiritu Santo nga ang nagwali sa Espiritu Santo kita nga mga ministros PBC Mo na buti pasabot mga malamong tigpaminaw busa katong gibasa ganina ni Brad Ronnie nga sa Hebranon 4:9 og 10 nga giingog rest unya atong duay version New Testament gibutang og Saturday, Sabado. Sa Biblia mga malamong tigpaminaw kung ang Espiritu Santo mauna di ang panahon ingon nga kapahulayan sa tao. Si Hiuba, maingon man din ang tao nga, na di Espiritu Santo kapahulayan. Mo lagi kay umunta kay balo. Bisan si Hiuba gitawag sa Biblia kapahulayan ay nang priba Brad Romy sumala sa Biblia nga si Hiuba gitawag og kapahulayan busa way kalainan nga ang Espiritu Santo gitawag og kapahulayan. Dinhi atong pagkabasahon Reverend sa nakasulat sa Salmo sa iyang kapitulo 37 bersikulo 7 nagingon. Mupahulay ka kang Hiuba og maghulat ka kaniya. Dili ka magkaguol tungod kaniya nga mauswagon sa iyang dalan tungod sa tao nga nagapahanabo sa dautan nga mga paglalang. Nagingon ang Biblia mupahulay ka kang Hiuba. Ya katong bersikulo 9 og 10 sa Hebranon kapitulo 4 kay ang gamit niya rest. Kini ba kung basahon nato ni sa King James version ba doon ni sa English rest ba ang gipasabot diha kang Hiuba mupahulay ka kang Hiuba gigamit mga rest busa dili kay rest Sabado na lang dayon. Okay, tanawa to diri sa English di basig Saturday ni diri giingon diri nga pahulay. Basahon nato sa English King James Version ang Psalms chapter 37 verse 7. Gingon kini sa atong mabasa dinhi sa English nga King James Version Reverend atong basahon ingon ini ang nakasulat. Sa pagpahayag ninyo. Rest in the Lord. Klaro kayo nga sa Subano mupahulay ka kang Hiuba. Rest in the Lord and wait patiently for Him. Rest pahulay, rest. Na Sabado din na. Busa nakita nato
karon kung atong tan-awon Brad Ronnie ang gitawag og Young's literal translation Brad Ronnie sa Psalms chapter 37 verse 7, mopahulay ka kang hiyubag, yun sa pagkasulti sa Young's literal translation nga Biblia Brad Ronnie. Okay, tanaw na po, dun reverend, sa imo nang gikaingon nga Young's literal translation, Psalms 37 nga chapter niya, verse 7. Gingon kini sa pagpahayag dinhi. Be silent for Jehovah, and stay thyself for him. Do not fret because of him who is making prosperous his way, because of a man doing wicked devices. Sa katong gisgutan sa King James Version nga Lord, ang diha Jehovah. Jehovah. Sa ang pasabot nga mopahulay ka kang Jehovah, rest in the Lord, mao na si Jehovah day ang isip kapahulayan. Kay bisan si Kristo, mga malamong tigpaminaw, ingon usab nga siya kapahulayan. Ay nang priba Brad Rini sumala sa Biblia nga bisan pa ang atong Ginoong Kristo ingon nga siya kapahulayan. Niya reverend din sa Mateo kapitulo 11 versikulo 28 ngadto sa 30 ang gingon. Umare kanako kamong tanan nga nabudlay og nabugatan og papawlayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo og pagtuon kamo gikan kanako kay ako magop og mapaubsanon sa kasing-kasing og makakaplag kamo pahulay alang sa inyong makalag. Dayon, Kay masayon ang akong yugo ug magaan ang akong luwan. ingos Kristo umari kanako kamong tanan nga nabudlay og nahimugatan og papahulayon ko kamo. Di si Kristo ingon pod nga kapahulayan Sabado ba Kristo? Si Jehovah ba pod Sabado? Mopahulay ka kang Jehovah. 37 sa Salmo. Musa, way kalainan nga ang Espiritu Santo kapahulayan. Nganong giingon man nga kapahulayan na sa tao ang Espiritu Santo tungod kay adunay proverbial sayings niya na proverbs mga mahal nga tigpaminaw nga kung imong pangitaon ang kamaturan, kung dili pa gani nimo makaplagan ka ng kamaturan, wala pa ka makapahulay. Kung sa English, wala pa ka makarest. Unsay priba Brad Ronnie sa Proverbs. Doon na ba ato ikapakita niya na Brad Ronnie nga panultihon? Okay, atong ihatag kanila ang usa ka proverbial saying, kining gingon nga panultihon or saying, gingon dinhi, the job you are told to find, you only stop or rest when you found what you are told to find. Sa atong pinulungan. Gingon dinhi, ang trabaho nga gisugo sa pagpangita, muhunong ka lang o mupahulay kung imo nang makaplagan o makita ang gipapangita. Busa, na mga mahal nga kaigsonan, kay ang kamaturan gud ipapangita man na, wa pagani ka makaabot o makakaplag sa kamaturan sa imo pagpangita, wa pa ka makapahulay. Muna ipasabot sa proverbial saying, na ang buot man ipasabot na to, nga tungod sa kadaghan karon nga pagtulunan, sigihon nimo nagsusi, ipangita o pangitaon o ilhon kung kana iya ba sa Dios. Kanang pagsusi mo ng pagpangita, kay daghan daw mga mini nga propeta hain ang priba sumala sa Biblia makarayo nga ipasusi gyud. Busa samtang daghan ang pagtulunan isusi o susihon gyud sa tao. Dinhi sa nakasulat sa unang Juan kapitulo 4. Kini ang sibiyahan sa RPN, Radio Philippines Network Incorporated, ang maumaong teleradyo dinhi sa amihanang Mindanao. Sa kanunay ang among dakong pagpasalamat sa inyong makanunayong pagsunod